simrang hilin eh. Untag. Nag-exercise day ko, nag-walking, kaaban na siya di Hi be, good morning be. Kaya ang kaaban, kaya ang mama, ning simba, na nagkut kaya sa adlaw ng natauhan karon. Ika 34 years ni Herlin. Happy birthday Herlin. Hinatpanta nga, hatagan pagkagtas kinabuhi. Karong napay mag asikaso na og maptan pagkagtas kinabuhi. Salamat din sa mga anak. Diyade ko si Babos. Bye. Kipadlang na ang nagtugtog. Mazuling kay napaong. Kasawa na ka. Video ko. Napang ragidya. Boy, musta boy? Samang ka? Asa ka? Asa ka? Nabotong rin karon pa ko. Ginihinay ko lakaw. Halibi. Gayhang apo. Kanina titig. Nagali nag-asa ko. Banan ko ni dyan. Naglakaw-lakaw. Narap ko si Babos amang bahay rapod. Nahinay. Kaya mo lagi ni. Lahi ng paminaw sang lawas. Gamay yung kimbot. Murag. Mahadag na ko. Kaysa pag unang dali. Giatake na po ko. Dasang adlaw. Maadjong buntag sa tanan. Sa tibok kalibutan. Morning. Daskiya. Ay napang nagsounds kiyang. Kay tuan naman di ay sila. Tuwa. Taidja man tos tugtog. Ado-radzid na paong. Kay makabidyo ko. Hinayin taon kong lakaw-lakaw dari krasada. Unaho, daghang salamat ninyong tanan sa pag pilmiglili sa hang payag, labi nagpayag ni Bayulit Upaw. Daghang salamat ninyong tanan. Malipay na lamang tukog na maglili sang payag kada adlaw, nahinay kay ingan sang sitwasyon karon, wala kiti laing kapaninghuhaan tungod niyang sitwasyon. Lahi na ang mga sukis, mga deliberanan, sorry naman yung tanan. Sunod tuig na pud og makayanan pa nahang magbudbud og magsuman. Sa taot de ko diha sa Valencia, Ma'am Siri Ulrich. Kaintong, kamusta na ma'am? Madong adlaw diha nito tanan, labi nanay. Dili sa mga ibabaw, gamay. Okay. Ang padington po ko bigat. Kaya naman po na maginihinig lakaw-lakaw. Mag-exercise po ari. Nagtutong sabay na si Remix na maghag kahoy. Sila nanay. Taplin B. Magha. Munig lugar sa amang ibabaw. Paraan kong sungsungkod. Tatos pangpang dato mong hapon be? Minda John. Ako kada John. Pak danis kilid at bang sa bahay kay ma'am tanihang iplanuhan nga ang tamnan og Karlan. O ana, palpak na, di na tamnag Karlan, bukis na may maghindo dani para tamnag Karlan. Palpak man nagplano. Tungod sang kaimtang. Bantay-bantay na. Kay kapados binamunga. Kami na poston. Lazura. Daplin. Lazura lagi. Hadakan sika. Lazura. Ligo ko. Madig among lugar. Dari babaw. Kakaw. Daw na. Isunglod na tong tita. May kapayas na daghang bunga daghang raban na.
dapat lawil mata kay muli dapat na pabag mga bata. Kaplin ra ko na. Pang naligtugtog kay ning layas na nagpatugtog. Sige di ah. Ang kauli ko. Katag tita. So kadagan. Mas remix na magha. Duplin. Aso-aso na haling ni Pau. Di na magnastatay ka doon dyan. Di naman lang ginastatay. Suprel. Kaukas. Nanguhag na lumboy daghan. Kanila gabi. Mana ba itong ibilin? Ito ka ni Atsa. Bolis da, dago. Asang dago ah. Asang isda brad, dagang mulmul siya, dagang mulmul. Ay lambay ma'am, lapoy. Mulmul lang gid. Hindi ko pwede ka nang makuhaan di no. May kilawon ba? Wa man ko. Kani pwede ni kilawon. Okay. Talagang lasang. Talagang bukid. Tino ni nga dagko. Samay mo doy. Nani raman. Mulmul lang gid og Kan ka grabe. Pila kilo na? 250. Apil lang sagol. Rambo lang sa ma'am. Gamay raman mong rambo lang. Pan ka na be? I-upload na ninyo. Vlog ni sa vlog ni. Ha? Vlog. Singan mo di ay. Sige na pagtan ako. Lain na pud ni. 1 kilo? Kuha adala magkuha ang diwan suro. Udah kag. Isa kilo sir? Asay ka ni mabini? Bini. Babayon. Pagbi. Mabini ko barbayon na. Deja, hubo 40 na bini. Isa mga pili ha. Kota pa. Balinti. Balinti ato. Sa kilo ko no 250. 250 ra. 250 ko no kanisti ah. Nangatang bigis sa do. Pwede ba ko ng lambay? Hindi ko pwede. Di ko pili. Kanang mga kang ioperahan ba? Ito ang mga tilugon. Itong mga Hindi tilugon dalagang lasang. budloy nga puti. Aw tilugon man yun na. Sugbara. Itong budloy nga puti ba anta? Itong pure budloy. I-upload lagi na niyo? Upload lagi. Pananawan ni ang channel mananghilin. Shout out sa taga Mabini din si Za. Sa pedo ni mo dong. Salam. Naman salam sa putong kamnaghan. Salam na sintro. Kung saan na doy mo nang gipili doy. Mara-ara na ito. Para watang piyan siya doy mo ni gawas. Salam di ay ni Za. Wala sunod lagi isda. Nara ko Oo, kana ma'am. ada okay raman ko. Na pwede mo kanang dalagang lasang. Pwede na. Crab, kunay kakiya. Crab. 250. Na, tahada to ka. 250. Why halis kuan? Apa ni? Dosa. Lasang kuan. Upload. Anong suko man? Nang nire ni. Sinang nire ni. Nang nire tu day. Nang nire lagi na. Lasak danan. A few moments later. Ay, Awang. awang sa sapa ni dagat malambay ni request mo guskiya dagto mi walking mi gamay labasiro. Ndag mo ka ko sa ngana. Loy pod para sa mo request.
Para ba tagabantay na. Ano yung kamot niyo po? Huli kamang. Sagulin ni sila. Sa nagkama po din. Halo-halo. Halo-halong may lambay ko tong dalagang. Kasi to isdas. Bukid ko no. Isdas lasang. Buang ko na ba sa ruha? Dalagang bukid. Hindi mangguto ko. Tilungan mangguto. Liko. Kanara ono. Picture mo na eh. Siya pa magluto. Picture din eh. Video man. Picture ko ba? Kanang nangiran ko. So, undoy, nagmaniyo pag ilang sadaan. Kaya. May tanawon. Ngani na no? Sama na. Sama na lambay. Lambay. Yung supaw di ko na makaang kaya ko yung bantik-bantik. Di, makaana. Lambay man na. Kung paul ngayon nanti ngani sa mabang kung tatay managat, tinang maglas tayo kakita. Kanang kuhan, kanang naimubog. Hilamat tayo. Okay. Nasad sa planggana. Makuanda ka. Tunog. Di na. Hilam-hilama na na. Na magkuha mas tayo nga na sauna kami. Yan muna na. Ganyan ha, ramay labay. Request mas kiyag mukhaan ko ha. Lambay man na. Rambay lagi. Itong kasag mo, buat itong kuhan. Kasag mo wag kamoy. Batik-batik itong kuhan na. Nabatik-batik kag puan. Mo, lambay. Lambay lagi ko niya pao. Ignorante mo kong kapaw. Buwan na. Seafoods man na. Sa una gani mo ban managat mi tatay daghana ka adto. Ignorante lagi ko kay awang ramay ang nailhan. Ignorante sa pao kaya awang ra ko ni nailhang awang upaw tay. Anang kuwan, kudampi. Ako sampai pod. Nawa gagmay na putoy bihod. Diba ito sa Manila, daghang balignas palingki nga nagigawas ang mga yilo-yilo nga ni mo kita. Ito na kayo manig-request ni Iya. Palis din ang kamuti na. Pitkan ko nung tatay, tambok ba na? Pag-upo man. Kuan, kawa. Bunuhan ko ni magkato po. Kung madali. Kaya ito na eh. Karawag mantika. Ang sinibog gamit. Kaya luto na ito kuan. Dahil bisa ang anak ko. Tambay. Daghanan po ni magkato. Kasi, ito pa. Kasasag sa balihapaw. Wait Christmas kiyag. Mukhaan kong sa dana. Nana. Wala malagi ni pa ako. Sige na. Gansi. Abis ng gamay. Kasing gamay. Suka. Suka. Merah. Apa? Lebih. Bikin makuha naman ang dya. Na ang kuan. Tambay kiya. Jadi mamawa. Ang pamaw dia. Kasal, gimong kinilaw doon eh. Aga, nilugaw. Dila, kinilaw. Kaki, alambay. Kaki kamuti. Kamong kusiniro. Loy kadyo kusiniro.
pitong kuan be, na pero bung nukos be. Sumkilid be. Amore? Ang daghang sudas kiya oy. Tuktok eh. Pabling tita. Aga! Mahaw nami kamuti. Naami kamuti. Dagko kaadyo. Dagko pas ilang pagmahang. Uda crab. Kinilaw nga dalagang bukid. Ano kinilaw nga dalagang bukid? Dalagang bukid nga kinilaw. Mau na siya. Bukbuk mo na eh. Paniti ganyan may lang buk ba? Kamuti. Kamuti saliti paniti. Okay ra kiyang? Okay ra? Ano sa kuwan ka init pa? Wakadugang isang inahan pamahaw kay ning simba. Sa isang adlaw na tawhan. Mautan mo guys. Marunong among kusniro di ah. Di ka nang nilig sa gawas sa mukbo. Ay, ako mong gunanihi. Nagluto. Mahaw na mi. Ano yung nilugaw? Ay, akong galuoy. Kaya nakakaon pa ka. Kamuti yung nilugaw Paris.